everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Kinsa may... Oh, Mayong adlaw. ikaw? My Prince Charming! Luminous! My God. Kakusog sa pinitik sa akong heart. Oh, tug. Olo. Kakuyapon ko. Sawa ko. Kay, makuyapon ako. Oh, nakuyapan siya. Nganong nakuyapan man ka ni siya? Kinsa na? Corazon, mayong buntag. Oy, Luminous, ikaw di ay? Dali, son! Naunsa na ni? Gipasagdala ko na kuyapan. Oh, nagpakuyap-kuyap di ay. At ko, tabangon ko sa gwapo kong Prince Charming. Ay, ubangon ko. Nakadumdum ka man lagi din sa among gipuy-an. May amigo kong nakaila nimo og nakadumdum din he. Iya kong itudluan gahapon. May ihatag lang ko. Nagdako og butong. Uy, nagtagad ka pa gyud. Sige, imo man ka nang ihatag namo. Oh, kinasing-kasing nga paghatag. Salamat ha. Way sa pa yan. Oh. Uy, may gidrawing ka man lagi. Palasyo? Oh, palasyo. O, niya pa oh. Babay? Oo, babae. Abi mo, kanunay ko siyang Madam Juan Luminos. Bati ba ang akong gidrawing? Akuan, dili. Nindot kaayo. Murag tinuod ang imong gidrawing. Akuan ba, murag dili drawing. Kung wa pa lang na siya makatapot sa papel, makaingon kang dili siya drawing. Char, basin atik lang ng imong giingon ha. Kadyot ha, kay pakuhaan ko ikaw og makaon. Snack ba? Ayaw na. Dili ko magdugay. May mga kahoy pa ko sa gawas. Ako pa lang itumod sa merkado. Mao ba? Niapit ako din sa pamasin nga ni Aka. Og mahatag ko nimo ang akong gasa diha nimo. Uspon ko. Salamat, Luminos. Gusto ko makikigala nimo. Bisan og pobre lang ko. Kami ni Nanay Irang og Tatay Wasay pero malipayon mi. Og labos sa tanan. Gusto ko makabaton og daghang mga higala. Nganong dili? Sure. Makigigala sab ko nimo. Nakita kong buutan ka, Luminos. Yes, gusto sab kong mahimo kang higala. Salamat kung mao ka na. Dali, lingkod na. Nako, dili ka magkikigala. Titari mi maayo kay naa ka. Da, ganina ra. Nalimot na ni siya. Kiling gwapo. Nga ko nag-abli niya sa gate. Oh, ang sabi ni? Butong. Tulo ka buwak. It means I love you. Ha? Pasigasigag yung mga mata ay. Huwag ka kailang I love you. 3 pieces. It means I love you. Pero ako ni or kang inay kurazira. Ha? O pero ni sa akong alaga. Alam na. Ayaw ko rin magtanong. Tita kining kuan. Alang ninyong duha, sir. Si ma'am. Rimi na lang itawag na ko. Wala ko maanad og tawagon kog ma'am. Dili ko maistra. Kuan kaning tita.
Mahimo ba? Kuhaan mo og makaon si Luminous? Snack ba? Kuan, dili ko magdugay Corazon. Mula ko na ko. May ihatod pa ko mga kahoy igsusugnod nga to sa merkado. Kuhaan, tuod. May ihatod ka pa dieng mga kahoy. Sige, di ka man kapawid. Ay, dali, ihatod ti ka kutob sa may gate. Oy! Uri kaya ito naman mo siya sa may gate! Razi! Kaya ba siya malakaw? Kaya may tiil man na siya! Nakaabot siya dinhi nga siya Ra. Ay, nakatod-hatod, oy! Tita Remy. Sakto si Remy, Corazon. Aray na ko. Sige. Nakita ko siya karong adlaw. Okay. Kamalipayon ko nga ako siya nakita. Duha ka adlaw gikan sa iyang pag-adto sa payag. Wa ko na siya makita. Grabe na ang kamingaw nga ako gipati. Gusto ko siya makita. Apan karong adlaw nga nakita ko siya. Natambalan ang ako kamingaw. Oh, Corazon, kamalipayon ko karong adlaw. Nganong gusto man sa akong mga mata nga makita si Corazon. Unsa magkahibo ipasabot ni ini? Unsa? Mga girls! Ato sa kantina! Kay librehon ta mo! Dali! Ha? Oh my God! Iingusap mo das magnatong iro! Ay! Gay! Gipa ako! Wa kita nakita ang Prinsesa Estia karong adlaw, Rakusalim. Pitaw, gibuhat na nako ang tanan nating alastor. Nagpakairo ko. Aron madlok na ko mga babay. O gipa ako sila. Aron muhilak. Apan, wa man gyud mailan nga usa kanila si Prinsesa Hestia. Magkalagot. Nahago na tapag-ayo din sa kalibutan sa mga mortal. Okay, padali sa school, Mami Elsa. Haring alastor. Yes, Mami. Ngano nitutok mo ka ng bayan? Ha? Ngano? Okay. Dinhi ka lang. Ayaw, paglakaw kung dili pa mo abot si Tita Remy niya ba? Yes, Mami. Gusto, karon pa ni Udto. Laos sila mo si Tita ni mo Remy sa akong office. Moari sa si Dada ni mo Armando. Magdungan kita sa pagpaniod to. Okay, Ma'am. I love you, anak. I love you too, Mami. Sige, bye. Bye! Ang imong mami ang nanawag? Yes, ang akong Mami. Naminaw ka di ay? Madungog naman ko na inyong ipanagsultihan. Kay na-loudspeak man imong imong cellphone. Tuod. Corazon ang imongan, dili ba? Oh, Wa ko malibot ni anak. Wa ko malibot si imongan sa dihang nagkailata sa kauting. Kauban sa itong mga higala. og ikaw si... Alastor. Tuod. Si Alastor ka di ay? Nalimot ko, sorry. Husto, hay man din mga kauban. Nag-inusara ka man lang. Actually, kuhaon ako ni Tita Remy. Strict ang imong parents, no? Sa dihang may outing ta. Giapas ko kasi imong tita o sa imong mami. Ngano? Wa pa sila'y salig ni mo? Di sa ingon ni anak nga, wa sila salig na ako. Mahadug lang si Mami Elsa basin og may mga daotang tao nga mupasipa na ko. Maong stricto sila kon ako lang ang mulakaw. Mayro! Maras magsan ako! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.